Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, no? Maayong hapon. Para atong tanan, maayong gabi, no? Kumusta? Adlaw dahil karong Sabado, no? Pizza 30 sa buwan sa Mayo, tuig 2026. O sa dili pa din, no? Shout out dahil ko sa tanan nga nagsunod ang tindramahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay. Nasuwatan mo karon din, no? Pinada kini sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangalan nga Jaime. Sinuwat kini no ni Ray Arellano nga bahin kini sa iyang asawa nga ulan. Way kahimang kaagan. Pabalik ko ninyo no sa pagpaminaw sa kung ako ang pasultihon nga ang sender si Jaime. Me. Kini bang akong problema, kini ra yung akong asawa. Amot, nga no, siguro ka ng mga babae, usahay, di masabot. Pero araw nyo masabtan, kining akong sugilano, no? Inaniyon ako, pagsugod ng tanan, samtang nagkanta-kanta ko sa akong cellphone. Mayong pagkuminaw sa Let's Aha. Kanhin lang ko kanta, o pa mas lupid, bro. Okay, apit na. Ready? Okay, go. You taught my heart how to dream. Jaime! Yes! Papamusta Sabi ko. na tao niya. Aday. Sa maning ato, pas muhay ni. Ha? Anong taong pasmuhay? Ingong ka masuway? Ano sa taon? Pas muhay ni, oy. Ano pasmuhay man, bebe? Singan? Pasmuhay nga naman, be? Sige mo lang mo kaon diha, way kanta-kanta. Kasi kaon, ako rin mag-usad rin sa taon kayo. Mo gani, oh. Sige lang kaon, way kanta-kanta. Sa taon kayo, dahil ingong magpasmuhay taon ng amo taon. Ano yung ako taon? Nga sukad, wapag itabay tabong pasmo ka noon sa... Unsay wa? Pag-sure di Jaime, oy. Ug wa pa Ricky? Sige ko kapas mo. May gani na as Ricky, may daang panghimas mo. Huh? Ka mariki, nanan si pare Jaime nga mas mo gid ni amo. Pasmuhay, mao ba? pasmuhay. Bida, ug pirmi ning ingon ini Jaime, mas may tingaling muli kus amo. Di pa ko mapas mo dito. Patay. Muli sa skila, pre. Sagdi na. Sige, laging muli, wag yung muli. Utsa di ay. Ako ba pasangil lang pas mo siya. Sagdan ako na rin kaldero. Bro, siya may babae. Dapat siya matiman na itong kao, di ba? Ha? Magsalig, maninuon ako noon sa... Ay mo ko nag-spoil mo asawa. Spoil ko taon, tapulan yun na siya. Pre. Dali na. Kao na diri. Sukan na eh. Ayaw na lang. Nga ko taon. May kao na ka? Wa. Madi kao na diri. Di na isinukan. Ay na lang lagi kay napas mo nako. Unsa? Hapit ako di makaagwanta ning pagpuyo ahay ni. Gamay na lang gyud. Mapuno na gani ko layasan. Ay, sos laya, so'y kapoy biya ni Way, pugong ni mo. Awara ka? Awara? Wala gitingali kay gugman ako. May nakita naggitingali kag lain. Hilog niya ka, Loy. Maugyog ka. Kung nakita ba kong lain, di nakakakita na ako. Unsa? Pasalamat kang yagwanta ti ka din eh. Bisan sa imo mga batasan, mao nga ikaw tarungan imong batasan. Magtiayon mga ka. Lihog dias buluhaton isip asawa. Kay ayaw pag pinasenyorita ka din eh. Ako'y narbaho, unya ako pag mo timan sa kaon. Unsa biya taong ka eh. Lihog diha. Ikaw may taman sa tong kaon. Asawa guti ka. Maugyog ka. Mau ka. Asa naman itong gisaan ni mo kani ato be? Katunang nguya pa ka na ako, nga buhato ni mo ang tanan, malipay lang ko. But-but ra na itong tanan di ay Jaime. But ko taon. Sa man nang gibuhat ako. Di ba na ni kamot ko mabuhi ta? Ha? Ako'y narbaho. Wati ka para trabaho para magatiman ko sa atong pagpuyo. Pero usay ni tabo, tapulan di kang dako. Noon sa mga ultimo mo paglungag ako pa. Di ka kibawang lungag. Ibaw pa lang ko nga pulos na itong but-but ang imong sulti. Di ba itabog gisugot ka, oy? Oy, Carla, paminaw ha. Kay bao pala ko nga ingon ani ni kang klasis pag-asawa. Di mahitabong makigminyo ko nimo. Basta og dili gani ka mo sa banang imong pagkatapulan, Carla. Mas mayo pag may gihay ta, oy. Way ayo niya itong pagpuyo. Wa! Oh, dong.
Ang tinuod na luoy ko aning kong asawa. Kay nakita na ako nga wag yu tayo hanaw sa kinabuhi, porbida. Di ka maumulungag, di ka maumuluto, ug sudan bisag unsa. Kay ako pa matay mo trabaho tanan. Pero hastang pagpaglimyog bay, di gyapon ka mao. Grabe naman sad. Mao nga usa ka adlaw ni ana. Pre! Ay pre, Premi! Ikaw eh, pre! pre kunot. Ikaw ni pre kunot. Kanot. Ito sa na. Pre kanot. Ikaw din ni pre, ha? Pastilan. Ako kailan mo uran mo kay James Coburn. Siyempre, patay naman. Bugot ito eh. Dugay tawa na magkita da. Kumusta naman ka, ha? Minyo na ka? Oh, palagi pre, dito ko gikan Saudi. Mhm. Kasi extend eh. Mga may abot kog 5 katuig dito. Nakoy nawiyab dito pre. Ari ba? Oh, Arabiana. Matay lisuda po doy. Akong gibuwagan pre kay di man magsinabot ba? Nga pagkauman sa akong kontrata, awa sa may wa ko marinyo, miuli lang ko. Kay gusto na kong muli, gusto na kong magigminyo man. Mo ba, pre? Porbeda, gustong minyo. Ako niya, anak ada ginagyan na. Ha? Oo, gani. Magpatabang ko ni mo, pre. Oh, sa'yo problema ni mo. Basta ikaw. Naara ko. Ako pa, ha? Beda, pilangga ko, tika. Tabangan, tika. O sabi, tabangan ni mo na ko, pre. Pre, pikpikan na niya mo, buko-buko. Salamat kay imo, gitawang kong rible, ha? Libre ba? Libre ko, no? Ah, libre ka. Ano to lang, someday. Si ikaw na diya, pre. Ngayon tayo mag-istorya bayan sa akong tabangan ako ni mo. Okay? Kaon sila maayo, pre, kay inig, kuhan, man mo kaon. Mag-CR ba ka? Di na ta. Mag-inom din ta. Ya. Istorya din ta. Ya, atin mata na, day. Sige, okay. Saan ang nagbaso, pre? Okay na tapos sa baso para basig o sa mga sakit na to mga pagkagdan na ita. Yan na ragod pre. Unsa mo gid imong pahib. Kada patabangan mo na ko ba unsa mo gid. Ibagi ka nga hinay kung mga discartes mga chicks, di ba? Mas believe pa ko nimo basta bahin nas mga chicks. Bidasan ng istorya. Pre, abi na mo isod kay na sa unar na. Karon minyo na ko binutan ako pre kay sa una grabe. Pero ba yan? Kusugay ko mo mamili og babay. Pero karon, wipely ay. Resulta nga murag pinilian. Hinoon ko sangko. Hinoon? Hagaba siguro nga ako. Mga ikaw, seryosoha, imong parte sa imong pag babae gali seryosoha ginaha. Ayaw yun pag binuang ha, kung naminyo ka. Kaya ang gaba, dili yun magsaba. Okay, pre. Kiring mga tanan ko nimo ba? Mauwang kumsulti sa babae, pre. Mo di ko kibaw kumsulti yun. Di ka kamusulti? O di ko ka-istorya diretso ba? Kaya ni katubang na ko sa babae, murag mukurog akong itlog. Shida sa magaba sa di mo tao na yun. Unsa? Di ka kamusulti ka sa iyo. Pangutan o rin mo. Day, unsa yung mag-una kung ang bitin mukamang. Mingon mag yun na. Di ingno din mo. Yam na taha. Simple na. Unsa ko tao na. Kung di ka kasulti. Iyagin siya. Ano ba, high-tech nung itong panahon na ron, di ba? Pero meron, imo siyang chatan, niya, imo pasanumbingayan ba? Imo ron siyang chatan, niya, imo ingnon, nga, baboy ka ba? Di ka ta mataparusan na, di ka mapuspos sa babae na, pre. Unsa bang taon? Wapa magiging mo na, mutana pa mo na siya, mingon pa mo siya. Bakit? Sunod. Nag-reply, imo dito bagun, imo di ingnon, kasi, mapigilan ng damin ko sa'yo. Diba? Kana. O diba, baboy ka ba? Bakit? Barbecuehon ti ka. Simple kay tugtuggo ni unso. Nindot. Mo pahiyom gani na nya mo sin og smiley, aboti pa sa bota na nakauyo na sa imong pagsulti diag baboy. Imo sa diyang follow-upan. Mungutanan din ka. Imo ingnon nga unsa gani ito yung numero unsa gani nang numero nga 143? Unsa gani na siya? Nya mo tubag mo din na siya mo yun kuan ka ng I love you. Inigingon nga I love you. Tubag ka din inga nga I love you 2, 3, 4, 5, 6. Wala, daog na. Way hunong-hunong inyong romansa na. Kumaugi ka, pre. Marong ko. Sundon ko na sa ila, pre. Okay. Salamat, pre. Sige. Di mo sa ginom. Sige.
Nalingaw kay ko sa panagbanding na mo sa kong barkada taon. Kwartahan naman. Ay yata ng gasto. Nya pagpauli na ko, agtagaan sa kong kwarta 5,000. Lipay sa taon kay ko. O nya, asam ni Behana. Nilakaw na sa duwa, mananghin na ko eh. Pita ganyan akong asawa eh. Huwag ka ka palimpyo din eh, oh. Na yung mga plato, hugasan, niya pa. Paita yun yung bayana eh. Oh! Puwas akong papa. Ay, dasa rin mo ay. Ay, berda. Kita kas kong sawa ni Agi din eh. Si Carla, Oh. may di man to dirisiksigaw ni ko ang yuto ay. Ha? Mau ba? Masigla ito'y date. Ay, date naman. Masigla siya ilakaw ba? Kuan, masig mapilto siya beauty pageant. Ah, bahala na siya. Tsakitag beer niya, be. Tuhok botilya lang. Uy, asa man ka mag-inom? Ato res bay, ato ko inom dito. Ari na lang, dire. Ay, bida. Ako'y table ni mo. Ah, tumuran ko botilya akong, wag galing ko basiyo, gida. Tuhok ko botilya lang, be. Ah, ako lang yung iuli ang basiyo, ha? Sige na lang, oy. Di pa lang ikaw ay. Sus! Pastilan. Naarapat Bida, ako'y gaandam nga i-debol. Sabay, di Duwa ka ba? batilya doon. Sige na, ay, bida, sige. Dali ka kayo mo, inom na kayo ko. Oh, dong, nana di ay ka? Kupay nun nga. Nan, ganin, ko din eh. Tinuod gila milakaw ka. Kaya, mao na yung sulo. Kiyawa ni mo sa. Nga na di ka ni, ang say problema, ana. Ha? Bida, putahan na ako sa problema. Kaya kala, minyo ang taon ka. Sa ngandoy pa kang minyo ka kusap. Ha? Uy, ay pagbuot ko sa konsulubon, uy. Kaya ikaw ba yung obeta ka pagbuti, ha? Okay, ano? Usa man kaya gusto ni mo may tabo? Unsa? Usa gusto ni mo may tabo? Usa magyahay na ta, ha? Wala tayo butan na yan eh. Uy, ay kung hadlo ka na, Jaime, kay bisag karon dayon mag-iyahay ta, di igyaw ko mahadlok. Aw, di ay, gusto di kang maingon yun taan ha? Sige. Bahala na kas buhay mo. Uy, bahala sa uroy ka. Ah, bahala bitaw. Tadaw na to. Huh. Pangayon na ako, ha? Pangayon niya ka, ha? Pangayon niya! Ay, kabala ka. Kay bisag usa ka dako, di na mahitabo nga mangayo pa ko nimo. Bahala ka. Yung mga suko na yun na ako bayana na. Murag dunan ni gisaligan. Pero sige na, tadaw na to. Kinsa ko tayo, kansi na to. Ah, bida, ako mo yung trabaho, ikaw. Ha? Tadaw na to. Kinsa, mapas mo na to doha. Ah, ako cellphone. Ah, spray ka rin. Siya rin naman. Hello, pre! Pre! Bakit di ka ron? Oh, ako'y duty ron, ha? Day off lang ko. Mas maayo noon. Kita na ron. Kaya na ako'y ninduti balita di mo. Ha? Mau ba? Ah, sige. Asa tam kita? Yan na. Nakailist ako. Blackout ako. Hindi ko mistag din, eh. Bahala na siya. Surok akong dugo. Magtadaw niya akong asawa. Purbida, eh. Kani. Kining may tabo na mo. Okay na akong porma. May tabo niya magkabuwag yun may endo, ha. Padoon na yun, eh. Bahala na siyang mulakaw. Basta ako, mulakaw sa ko. Bahala na siya. Sagasa pa siya. Di ko mananghidi ang mulakaw ko. Wag yun siya tanaw na ko, dahil. Pero, wala na siya pakialam sa buhay ko. Bahala ka diyo, ha. Mayroon kay gitawagan di ka pre. Kaya huwag di kay lingaw ron di ay. Parehas kita, pre. Ay ako sa bitaw. Makilingaw sa bahay. Gunsam ko dito. May noon. Mag-ingon-ingon ta. Yan. Tuwa di ay. O sa ito yung magbalita na ko? Kato yung mag-ingon? Ha? Nindot ka balita? Unsa ba to? Ay, kuan magod pre ba? Katong akong giingon ng mga akong gipanguyaban ba? May sugot na! Gigamit na ako yung mag-ingon. Katong gitudlo na ko. Uskang daliar lagi pre. Ay, galer kesa. One click. One click? Tando din. Boy dua-dua. Pasig bagaon sa ginambayan na one click ha? Ano ba? Abay, nun! Sa bata pa ng bihara, pre? Bata ba? Amurag idara na siya. Minyo na siya pre. Pero buwag nung kuno siya siyang bana. Oh! Kun mao! Walang sabit, pare! Sige lang, pagkaslin na. Buwag ko na ba na? Ay, di pagin pwede pakasilan pre. Kay buhay pa mayang bana. Pero buwag na sila.
Di pa nulo na nilang kasal nila, ha? Divorce ba sila? Naku, armagasto ang divorce, pre. Sige lang. Normal. Basta, importante, pre. Libre na mi. Bawa, mau ba? Ipaila-ila niya kung uyab niyo mo, pre. May problema, pre. Mabitong gipari, tiga, gipilaila, taga. Oo. Magkita mo ron. Mau ba? Makita mo? Kamo. Sige, ikaw, mulakaw ka. Kami rin magkita. Dali, magkita, meron. Yeah, magkita sa mo ba? Kami, magkita sa me. Sige, mayo noon. Sige, pre. Account sa to, pre. Waton na lang to. Mare naman to ba? Sige, Ako sige. mo siyang gipari, pre. Crispy pata. Order Crispy ka. pata. Sige. Mayong pagbuminaw sa Lex yan na rin, pre. Beyond. Sino nawag na ko? Hello, love. Love. Where were you? Oh, nanadi ka? Oh, yan na. Dere mi sud. Iya, pa na. Mau na. Yes, my love. Laos lang nga rin. Sos. Bida. Oh, sige, dali, love. Ay. Maguwat ka? Sige, maguwat ko ha. Sige, bye. Kisa magiguwat ninyo doa. Ikaw, siya. Ako. Nana siya, pre. Nana siya sa gawas. Ayun na. Mo pa kung pag-abot niya. Amso na to nga rin totoo. Lipay ng hindi ka Neron. Propida eh. Paksit, bilbil. Buki. Buki din. Ano na eh? Booking pakwan. Hi, love! Okay. Ano na, Mitri? Hello, love! Ano, Mitri? Miss ka? Ay, mauni. Pre. Mauni mo yun, pre? Yes, pre. Kailan mo? Ako pa asawa, pre. Ingat siya, buwag ko siyang bana. Buwag na rin mo, pre. Kiyaw, ay mahana. Ano, pre? Sige, pre, imo na na. Gusto mo kakag-konsumisyon. Imo na siya. Ay, pagtuon niya, love. Kay wala siya hinungdan nga pagkabana, love. Kasi may hinungdan, ha? Ikaw may hinungdan! Tapod lang pagkas nangamatay. Sige, pre, minyo, pre. Ha? Divorce mi. Ang paano lang na mong kasal. Permari ko, divorce, pre. Sulti, pre. Pag minyo na ko, pre! Ha? Mao ni ako problema. Sakpan taon na ako itong asawa. Gusto yun siya magbuwag me. Kaya nakikita naman siya sa kumpare. Pero nakapait sa kumpare taon. O sila maminyo. Gusto ko siyang buhian. Pero naluoy ko sa akong kumpare. Kaya siguro mag-antos akong kumpare atong bayhan ng akong asawa. Usay buhato na ko ni. Pugnan ako sila. Bam, basahin tayo abis, Bible be. Nga pwede bang ihatag ko niya akong asawa sa kumpare. Pasagdan lang ko sila mag-ipon. Usoan, bikuno, kung ka mo pasulti yun. Usay inyo ikansulti, Ate Pres. Usoan, ha? Usay sulti ni mo, Ate Pres. Siya ay media ko. Pasensya na sila Ate Jijen kay si Ate Preso araw taon kay doon na tayo atiban nga nagitambugan nga seminar. Mao na taon sila. Nag-seminar. Nag-seminar to sila sa SED Marketing Incorporated. Kulyan. Bam! Wa mat Ate Pres, maminawo lang nato mabuluan una-una ni Ate Nepe. Saka po natin ni Per, oh. Di silver na iya. Ate Jijen! Kuya Alan, pasalamat kita Kuya Alan. Permi sa ato ang mga mama, sa mga papa, sa mga lola, sa mga lolo, sa mga auntie, sa mga angkol. Nga perming ni palit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata. Nya gawas anak Kuya Alan ang mga dagpo. Don Pepe Dark Chocolate palit sad mo uy. Unya ugom-ugom sa mo sa Diamond Yema o BM Special palit kay Crunchy ang tasty fish cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Crunchy. Dindot kay na kanon na to ang Paulitos Macaroni Crunch ug tasty fish cracker. Ugom sa ta ug Yema Special ug Diamond Yema Special. Unya mga bata, hindi mo kalimot
Nindot buntag sa iyo miinom gitag Don Pepe Tablia. Ha? Papalit gyud mo sa inyong mama kay nindot kay ng Don Pepe Tablia buntag. Pwede ra imnon ni humani mo kaon. Kondisyon na kayo kagsuroy nya kuyog sa mga amigo ninyo. Dua-dua basta way klase nana magida. Ay mo palabi ang cellphone kay grabe kay na makadaot sa atong mata og sa grabe graduation ng cellphone mga bata ay kay mong palabig duwa ng Roblox. Kita mo? Ha? Magduwa mong Roblox yung tawag sa inyong mama ug papa. Di na mo kadungog tungod kay inyong utok na ana sa Roblox or unsa pa na diha nga mga duwa sa cellphone. Mao nga inom og Don Pepe Tablia mga bata. Suroy-suroy sa gasa. Panington mo bayo. Unya makapalagsik pag yun sa ato ang kalawasan mga bata. Unya kamong mga tao diha nga sa mga tao ni former Kapitan Jude Ramos nga nagbuhat siya Miguel Foliar Fertilizer. Good morning ni mo diha kap. Salamat sa mga tao nga gipainom po nimo sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Mao na nindot sa mga trabahante or sa construction workers ang ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Labi na gyud sa opisina ni Kuya ni Pipito, Turo GR Pipito ug Ma'am Shane sa Bromit Space. Ang tao ni Ma'am Shane iya ginagipainom og kaping matapang nga kaya kang ipaglaban kay para mo na trabaho gud na ang Bromit Space limpios pa di may unsa pa na dayang tanawan ninyo sa Facebook i-type nyo ang Bromit Space tanawan nyo kung sa inyo gusto nga buhaton sa inyong panimay sa mga tao ni Ma'am Shane sa Bromit Space. Unya sa opisina po ni Vice Mayor Choi Asdar Surike Asdar Suray Kaki Ma'am Casmer Araraw og nita Listerdaan ko siya Listerdaan og ikot si El Francis Esparis nga gipainom po niya ang ilang mga tao din ha para mahuman yun ang trabaho sa opisina sa said Panyawan Coffee Mix ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Okay, Ate Jijin? Unya Kuya Alan ang Panyawan Herbal Capsule para sa taas og kolesterol. Kinahanglan mo inom sila katulos sa usa ka adlaw Kuya Alan para maayo sila sa ilahang gibati nga sakit. Unya ang UTI o bato-bato sa kidney way laing imnon kundili ang Kugon Herbal Capsule. Palitsad mo ha. Okay, salamat kay Ate Jijin. Salamat kayo. Ikaw bam? Bam? Hello! Kamusta? Good morning. Labi na diha sa Bantigi naman. Bantigi Alongos Leyte. Labi na sa mga Lumapas family. Pablo, Andreng, Jojo, Jenjin, M, Marife, Dudong, Badet, Alma, Martin, Alma and Martin Beck of Colorado, USA. Lahat nga nagpreto sa gawas sa nasod. Kumusta ka mo? Ang umusap ka ni mo di Annabel Malazarte, Tintay Talamban. Unahan silang ni Pergoro. O kanimo Junel Cabrido, no, mga grupo ko na si jeepney drivers, English Colon ang biyahe, magtingog ang lang radyo samtang nagbiyahe dahil salamat Junel Cabredo. O kayo ko mo kalimot ha sa inyong pagpamasahe, pagpambag-drive, sa inyong mga ligo sa kadlaon, Celebrity Kochik Beauty Soap with glutathione at papaya extract. At doon sa kini mga sangkap nga natural moisturizer para dali mag-dry ang inyong skin. Celebrity Kochik Beauty Soap, ilabi na namang mga kababayan magpabilin kaming batanon, kutis artista, kutis porcelana. Abisag mga babae, mga lalaki, mga bata, mga tigwang, way ipili. Celebrity Kochik Beauty Soap. Alabi doon na kay itom pugis-pugis. At doon na murag mga blackheads or whiteheads na sa imong naong. Celebrity Kochik Beauty Soap. Punta na lamang sa botika, ha? Para original ang atong mapalit. Lili ako no, nakabay tatak sa kilid. Sid Marketing. Thank you. Okay, salamat kayo po sa ato mga kaigsunan. Nga gimog number 1 sa ato ang said liniment oil. Kay kini atong said liniment oil, tinuod yun mo wagtang sa atong panuhot, pamaol, padakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kutos sa kabataan, ilikay, pagyudta sa dinggi. Kung manghaplas ta sa ato ang said liniment oil nga anhara, mapalit sa butika. Pero wagalit sa butika, dritso na lang mo Shopee. I-type lang ninyo ang said Marketing Incorporated, makita ninyo ang mga genuine nga mga produkto din na unya ordira na ninyo kay ihatod pa sa inyong panimay. Pag-Shopee na lang mo sa mga produkto sa said market.
Unya makaigsunan, kining ato ang lawas, no? Kay masudlan bigyo di toxin niya, kining toxin, grabe, magyo kini mo daot sa atong blood cells. Atong blood cells, importante, tigatod sa oxygen, no? Tanis og tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot, ana, major nga mga sakit, mistake atong lupo, mistake atong dugo niya, mulapot ang atong dugo, mauna major nga mga sakit. Ang mutakboy nato, ang kadang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, tuguban pa natong balatian. Constipated ta, kidney problem, maog yun ay ang mga epektuhan, maog ng mga sakita, ang dadon niya ng toxin nga nasud sa atong kalawasan. Mao na kinahanglan gyud ka mo inom og G-Detox. Kay ang G-Detox plus herbal capsule usa ka natural detoxifier, natural nga remedy tigwag tang sa balatian, puno sa nutrients nga mo'y bakapalig-on sa atong vital organs. Ang atong pag-inom usa ka kapsula, usa ka oras sa di pa ka mukaon, murag maintenance na to. Pero duna na kay balatian katuloy yung kayo buntag o tuhapon usa ka oras sa di pa kamukaw niya imna na to 8 adto sa 12 ka basog tubig matag adlaw. G-Detox plus herbal capsule ang pinakakusog, ang number 1 mutangtang sa toxin sa atuang kalawasan. Bam! Good morning! Isa yan sa tong Cinderella. Si Jaime, bam, kini si Jaime, bam, kanang nakasawa taon o kanang medyo tapulan sa taon, bam, medyo wa sa ikabanggagan sa mga trabaho sa panimay. Murag iyang asawa mo, pa'y nagtrabaho, pagitag kwarta para bakaon nila. Iyang asawa, iyang bana, sus karon ang iyang mga bana sa mo, trabaho sa tanan gyud sa panimay, bam, laba, luto, tanan, sukaran pa siya niya, kasabaan pa siya, magkanta-kanta siya, ingnon man, sabi ninyo, ha, parapas mo ninyo. Mao na diha bam niya karon ang problema kay ang iyang kumpare ng patabang niya. Pagpatabang niya sa iyang kumpare niya nga makauyab, siya nakauyab gyud iyang kumpare. Wa siya kay bao nga ang iya ring asawa mao giuyab siya iyang kumpare. Pagkakita niya nga uy, mao ni mong uyab pre. Sige, muha na iyang gihatag bam kay lisod man, tapular man kayong bayhana niya, di siya gusto nga saan. Ikaw pre, huwag na nga, makontribisyon ka, ganahan ka, imuha na na. Mao na ang problema karon bam. Saon niya yung asawa, pwede ba nga biyan niya? O niya, luoy mo sa siya si kumpare. Mas naluoy pa siya si kumpare bam. Kaysa iyang asawa nga, grabe katapulan mo, grabe yun kayo. Tanan, naagyo niya, basta tapol o buhat sa panimay mo'y kinahanglan. Kung saan mo na ito, Bambe? Diretso ta sa paambit, Okay, paambit, Bambe. pagtambang. Ari ka dire sa Panultihon 5, verse 3. Ang mga ngabel sa daotang babay tamis sama sa dugos. Ug ang iyang hawt sama sa lana sa olibo. Apan inig kahuman sa tanan. Ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Dadon kaniya ngadto sa kalibutan sa mga patay ug ang dalan niyang gilaktan mao ang dalan sa kamatayon. Lain pa nga ari gyapon sa Old Testament. Sige. Sirach 26 verse 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa. Mapilo ang gitason siyang kinabuhi tungod sa iyang asawa. Karon, nindot bang iyang asawa? Mapilo bang iyang kinabuhi? Sa atong sugilanon nga nabati karon, written by Direk Arellano, kanang na ang nasuta nako nga ang bana musugot lagi iyang asawa o yabon sa iyang kumpare. Di ba? Imo na. Mato ka. Iyang kong yatag lagi. Ang ako'y kasulti ni mo Tomas. Singalan niya? Pedro? Singalan? Jaime. Jaime. Dili, Pedro. Pedro, iyang tong amigo. Si Jaime na, nagpatabang. Jaime. Ang ako'y kasulti ni mo, Jaime. Pananglitan o dili nakaganahan sa imong asawa, ayaw lang itukmod sa imong kumpare. Di ba, sakit mo sa naman, para na ko, ginana yung style ba? Nya, tapulan kami niya. Murag gihimol siya buang. Aliya po yung kumpare yung yun. Mo lagi. Tago na ba mo, bahala ka niya. Umulagi kung akong pasabot kung dili na ka, ayaw po lamang ay hatag dito. Kay kung imong ihatag niya, pwede imo lang siyang pasagdan. Di na ka magpakialam niya, di na ka manggilabot niya. Kaon na kag imo, tuog lang kag imo, bisag kauban mong kwarto, higda lang ka niya. Wala na ikatong buhatonon sa mga magtiayon. Apan ayaw lang ikaw yung mutok mo, ihatag kay ngano, murag nagbanig ka daan sa
impyerno. Wa man siya magbanig, bam. Wa siya magbanig. Daan iyang asawa mo ay nagbanig sa iyang kaugalingon sa imperno. Kaya siya may mangitag pagi. Iyang bana, tarong kayo. Ang trabaho tanan sa panimay. Pero siya yung gibuhat. Aguyab-uyab siya, lakaw siya, nag-abot bay. Agag mubo kay gisulob nga mature. Kaya si iya di siya tudlo di anak. Wa. Di ni siya gatudlo, siya mismo ang ganig sa iyang impirno. Ayang kalag na to sa impirno. Apan suwayi lamang pagbadlong og dili siya patuo naara niya kinarabay Spanolti sa laing bansa kasulatan nga badlungon ang tao. Apan kun imo siyang pasagdan, mamatay siya nga naa kay tulubagon. Apan kun imo siyang gibadlong, nya di siya patuo, wala na kay tulubagon ini kamatay niya. Mao nga ako ikaw nga naman nimo Jaime, suwayi siya og pagbadlong pahimangnog di siya patuo pasagdahin na lamang paglakaw lag imo no unya kumahimo ayo lamang pagbaton og kasilo basagdahin siya kay matud para ba kanang naang magsigi kuno tag simba si tagtawag sa Ginoo kada adlaw kada oras apan wala ka makakita sa Ginoo nga naar sa imong kilid kun doon na kay kasilo sa isikataw nga gihamben. Mao nga pasagdahe siya, badlunga, og di pa to, pasagdahe, kaog imo, katog og imo, hayang og imo, takilid og imo. Pangihi og imo. Pero bam, asa akong side bam, di ko na siya patulgo sa akong primay. O magbinuang siya nga, adto siya sa akong kumpare, adto na siya dito. Ayaw nag-uli diri. At sa ato man. Diretsong istorya, kanang ang sa ako ng gingon, giyahe siya, og di siya patuon, ang pasagdahe. Aron akong pasabot nga wala na kay tulubagon. Panang ug dili siya magpadayon siya Goliath, dili rin mo siya Pauleon adto na siya dito. Ingnon mo Jaime. Wa kay kauban di ay bi anak ko higda. Sa wala na panagan ni tulumanon. Kurako ang pasultihon.